siya rin. Puma ay. Nalita ko pagkawag kay Supi. Sa may pagkaon nila ha. Astilan, way dinungag! Astilan, ininit man eh. Kani lang ako kay murag pag-o niya. Dami ko i-chili. Murag dami ikso. Napagitago. Yay! Kung sa kay sud ani kay murag pagtukod. Ay kamatay! Pabag-ubag ko man lay ko wa kay sud. Ay di abra day dasan kayo. Kani. Ay, di arra deh. Kau na dito. Ay, ano ko magpaskupi. Isa na rin. Hoy, Richard! Ano nagpayipi-ipi? Makakisa man na. Punta na yung dagdag na kaya yung nagagunit ako, agi na. Tagay ko, be! Ilasas mga yung mga pa'y magpakurat niya. Mga yung sayo-sayo rin pangayo. Ilasas, wala ay. Tagay ko ba? Kay Bara kung dinay mo ay subong tagaron. O kayo, tiba, tagaan mo daw ka na mo, te. Uwa ka na, te. Ang naram, din na tagay ko, be! Uwa ha? Gaya kung makaagri ano eh. Ikaw lang lagi. Ako na ni May. Kita ko ito. A few moments later. Bahin tate. Imo ako. Hindi. Ako di ay. Bahin ta bahin mo ako. Imo. Ako. Imo. Ako. Ako. Hoy! Daya mo. Ako. Di. Imo. Ako. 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 Imo. Ako. Imo. Imo ako. Sa oras natin. Silang bakaw. Daha, pilihan ko. Asa may pagkaon na rin. Pastilan, isa na lang ko sa pagkaon direct. Ate, namus pa ako te. Nangita gini siya sa pagkaon ba? Richard! Kita ka sa pagkaon? Wa pa eh. Ako nagkakasayan yung mga pagkaon nga ba? Yung sa mga nabugdaw sa mundagan. Hindi, namukul na namuko pa. Namukol sa mundagan. Hindi mo pa yung bumagay. Lihe! Oo, saan naman eh? Pastilan mo na isod, oh! Nasya na pa. Katawa ka. Na, siya nagiwa pa. Nangayon ako ba? Palit ka itong lain, palit ka. La! Kung saya! Asal banta ba? Asal banta. Ano mo din na day? Unsa may tao na pa kwarta na may baon na may hindi mo makita ka grade ya. Sa kwarta din. Tapo ako lumpot ang kumahana. One eternity later. Oh, Daro, palit ikaw kayo, mag-ikaw ang pagkaon. Diretso ha? Din. Isa lang. Che. Diretso. Che. Mani ko din ah. Ngi, kalayo ato. Hindi ko ay madawat akong beauty. Ha? Beauty? Ilasan, tanawa ka ng ligid yung maklat. No? Sa may plan? Mundugan na plat. Lasan! Yung ilong plan! A few moments later. Tao po. Ano po yon?
Pabili kong rich. Rich? Hindi kami mayaman. Wala kaming rich. Rich lang po yung ano pagkain. May pagkain bang rich? Oo. Alam ko Richie, meron. Pero Sige, rich ikaw na lang wala. kainin ko ate. Nanakay, Richie. Dili rich. Ay, rich pala to. Ito ate. Alam mo na ba? Okay ba? Alam mo na to, te. Ha? Alam mo na pala to. Sais lang din. Dili 7. Ay, wait lang pala. Ang mura lang pala nito ate, no? Oo, mura lang yan. Di katulad niya. Di ka mahal. Ayaw pagsaad kung dili mong matuman para di ka masalikan. Hi guys! Guys! So, shout out sa ta. O, tata. Sa pila ka tuig, naka-upload again mi no? Pila ka. Pila ka tuig. Pila ka to. Shout out din ni Koy Koy Gaming, maayo kay Modo ano sa Mobile Legends, 8 years old kasi pero maayo na kay pro na kay Modo. So Koy Koy Gaming, shout out ni Modo, Koy Koy. Og ni Kuan ni sa tanang SKR City Bohol, shout out nila ni Kuan. Shout out mi diri Coconut Bay Beach Resort Pro sa Cagayan de Oro daw, ingon si Marvin Mantika. Mantika. Bibuil. Ganda ni sa kong classmate, ni Jelemy Polo Gario ni shout out daw nila ni kasi basa ni Jared Jasper, Jairi, Janine, Rafael, Faith, Kapaling og ni Juan, og ni Salamat Daan. So, di ko na po, shout out yan. Sige. So, go. Oh, isa pa man. Sige. So guys, shout out din sa Joy Pam Pamilya Junior ni Regine Tumamak Puruan. Isa na may love sir. Upay. Wala ay Nalagay pa yung love sir. Isa Bye. na. Regine Upay ni Maribig Patalingog, Maricel Balagunsa, Arambala, Jillian Magali, Regine Baron, ni Agnes Castro, Yab Ugwat, Chay, Ikaw na. Shout out. Ay. uy, Sige. Shout out ni Ate Gintay. Inilig-ilisan niya. Ni Shirley Rolenda. Christopher Palanto Mainit. Michael Lamunan. Ni Bibilang Lupa. Ni Janelle Galbot Domingo. Shoutout ni Angelo Niros, pa-shoutout sa akong classmate. At ni Jetski rin, shoutout ni mga boss. So guys, shout out ni Lindy Barras, ni Shane Angel Yones, o sa iyang manghod nga Precious May Ann Yones, Rex Louie Libita, hi dong, o sa iyang mama nga, sa iyang mama nga, gwapa pa siyang papa, nga si Cream Cream. O siya mga Di, kulo-kulo-kulo. O, record na yun guys. Manay!